Butilya mo dia, Day. Day, butilya naman, butilya dari baligya, Day. Day, baligya mo mga butilya, Day. Asa hinay-hay, Day. Wak mungkin tubang ako. Asam to kung kapalit yung butilya. Kasi lahat ito tindahan siguro. Kananipita namin mga tindahan di anak. Ito pa, gini sila mga butilya kaya nga po niya. Baligya gini. Okay, kanang mag-inom. Kana sa mga basiyo sa mga kumbra na. Siyempre na agad siya diya. Ako, ito lausot ko ito. Tan, mga nagkahan ng pang kubra man ni. Mas maayo siguro ani ako na ni pamaligya kay inos maging halin soft drinks dire. Ay paani baligya lang guni sa kay. Ting hagi dire nga mo palit og butilya. Tubang upaw, hayag kay pamuhok ba? Aw na dito pamuhok dai. Agtang ni daghan na to dai. Mayanit. Ako ni baligya niya. Mas moagi to ron. Tingnan niya kung butilya kadaghan ora yan eh. Dagko pod na gagmay. O pada skilid. Ayong pilim payong og yan ni paliton. A few moments later. Ay, naay mga basiyo sa kumpra. Kini, kaya disuruh kaya dapat mga ugawan naman eh. Na mag-inisiro gamiton yun lang, bro. Asa ka nagkaya ka? Ang paliton. Parang naagi ko ka. Kuha sa kong bayar din nga ito, kaya isura mo ato ko dito, kung akong baligya nga. Wala ko kapalit og mga basiyo. Mga mayaw-yawan sa ko ato. Wala, kasi nga ang tagiya niya. Ayo! Bayo! Kasi ito! Di alin ko kayo nakakita mo ka mga basiyo sa kuha ba, mga kumbang kuha ba. Saman, din mo na ibaligya. Sus, ako rin gini baligya. Kung plano ani kay ay, way halin ko. Mas maayon kay kung kay dagdagan ka ba ni? Oh, naidag ko. Naigagmay. Asa man mo haan eh? Aw, pinitanan ba yung Pinitanan mo? Kay, dinang lang kong mga butilya lagi kay, para na ako kay, kung nag-iubliran ko sa kumbayar ng tuwa. Okay. Oh, kini, mahali dyan eh kay awan. Bigyan ka ng coke. Ya, usa man, pwede na ko na. Bayri na. Sikatos lang. Sige tos. Oh, sikatos lang kung paano kay. Pila mo kabuk imong dalhon? Pinitanan ko kay, wala magkanigamit ka. Oh, sige. Kay, parang naasig ko ika. Kuha nito sa kumbayar. Hindi mo dagas kalibo. Wala sa kaginaan siya anak ko po. Sa ibaw, kang pati haguan ko putin. Wala ko riyan ng susunod ko. Sikatos ha. Punay ay Agi, ako na ito 100. Punay bagyod. Ay, daghan na. Ay, man dagko. Ay, 300. Ay, Kana. Ano ba? Oh, punay. Asli, ano ko? 400. Ako ang pag, daghan kay na. Kuha pa? Daghan kay na, oh. Napalakilip po yan. Wala ko, mamalit pa ko nga to. Wala ko kwarta. Noon kay, di pa man ako ma-deliver ni. Ako punay. 500. Ibilin ko lagi ng 150 kay, parang kapatid sa kukwaro. Bandit na. Nya, Kan saya nih ha. karang, ako kay magpapaabot mo ko sa kong sakyanan. Ano nga? Ako sa katatangan dito. Sige, ja. Ikaw na bahala na, ha? Oh, ako na bahala ni. Wala siya. Nagkuusyan lang. Nag-atanggi ko sa akong sakyanan ni. Basiyo sa mga botelya. Unang, wala ka siya tusog. Kanang nai-amplified niya. Muli akong kuhaon. Kay, mahal kay ni God. Nya, pila na 500 akong bayad na di, siyempre, makakuha niyo ko kay kinimay ko ibaligya dito. Wala ako na kabatang kay tuwa pa siya sub. Pasti, maamtay ko. A few moments later. Uy, ano itong namalit ko? Gibilin mo na isa ko. Ano man niya akong mga basiyo? Dili mo man niya dala. Saan na eh? Uy! Ako nang hipos. Gida ako ang amplifier. Gida sa kawatan. Pagkamalar ba ito? Tag-80 mil palit ko ito kay M16 to nga amplifier. Mahalon kayo to. Yate na sa no.